tungod sa kakumon aning atong ebanghilyong gibasa karon, pagbasa nako kay mamalandong ko ani murag gi-anticipate na nako daan ang akong mga pamalandong sa una. Nya nako kaninalay akong i-recycle oy. Kanang nabang gitawag bag recycle ba nga homily ba? Nya mura masag moingon ang Espiritu Santo nako nga pangitag bag-o. Sige mlangga nang balik-balik kana pangita sag bag-o nako unsa may bag-o dire nga kaklaro ani kamo na day bag-o ani dire kaklaro na ana ang daang bino di ansa na ang daang sudlanan nga panit butangan og bag-o kadaan na ana nga ang bag-ong panapton dili itapak sa daang panapton wade mo nakibaw day kibaw na mo ana nga giingnan din ko sa katong ako bang hunahuna ba ako ra man sa tong hunahuna pero ako na lang tong ingnon Espiritu Santo toy gasulti ato insya kasabot ka ana nga niingon walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino muingon siya mas maayo gayod ang daang bino siya kasabot ka na kamo kasabot mo na unsay gipasabot ni Kristo ani human siya misulti nga ang bag-ong bino isod sa bag-ong sudlanan iya dayong gisumpayan ang tao basta makatilaw gani daang bino ganahan gina siya mingon gina siya di gyud malupigan ang daang bino lami gyud ang daang bino kaysa bag-o unsa may relasyon ana sa kadtong iyang giingon nga ang bag-ong bino isulod sa bag-ong sudlanan. Sabot mo. Wa ano? Pareha ta. Nya ipuno pagyod nga si Kristo mao gyud ang hinungdan nganong nabuhat ang tanan matud pa sa unang pagbasa. Walay butang nga nabuhat nga wa ipaagi diha ni Kristo o dili alang ni Kristo. Di si Kristo di ay way sinugdanan, way katapusan, alpha and omega, siya ang pinakabag-o o pinakadaan. Ana, sabot mo ana og ato nang i-connect. I-connect pagin nato ang pagkasanto papa ni San Gregorio. Kasabot pa ka ana. Ingon dayon ko ganiha. Wa na ko kasabot galibog na ko anang imong gipangsulti. Sa i-connect pag yun ng inyong projects kapilin ha. Sabot pa ka ana. Nako, kana noon kasabot ko ana. Pamaligya ang ginang slot. Ang gamay na kong na amguhan mao kini. Lami man gid ang daang bino. Kinahanglan i-preserve gid nato ang bag-ong bino. Kay lami man ang daang bino, i-preserve nato ang bag-ong bino aron mudaan. Kay kung ibutang nimo sa sudlanan nga dali ra kayong magisi kay daan ang sudlanan dili ma-preserve ang bag-ong bino ug wa gyud makatilaw og lami nga bino. Mao na akong naamguhan. Nya kay si Kristo bag-o man og siya say pinakadaan kinahanglan ang pulong sa Ginoong mabati nato matag misa sama karon ni simba mo i-preserve in town nga dili mawagtang inig humas misa kay basig di gid ta katilaw og daan nga Kristo. Kasabot mo na. Sayo na tingin ang sabto no. Wow na kasabot nako. Nya naamo roy bag-ong nabati gikas Ginoo. Na pangita gyud bag-o. Napangita gyud bago kay gani ra ka dinhi daan ra imong pangitaon igo ra jud kas pagduka-duka naana ra ka nanasan wali na san igo man iguli nimo sa inyo wa na ang bag-o nga gihatag sa Ginoo ta karon inig simba wa na nausik ay gabot sa inyo kadto ra gyapon imong matilawan ang way lami no di ba karon tilawin ninyo ang lami-lami nya unsa may pinakabag-o karon. Sa may pinakabago na naapay nahibilin nga mga slots. Para nako ang bag-ong pagtulunan mao kini.
pagkadaghan pas mga tao nga nahigugma sa mahal nga Birhen Maria. Daghan kaayo, paspas kaayo ang pagsigig palit kay ang ilang gipasanginlan debuted gyud kus mahal nga Birhen pader. Kinsa man ninyo dinhi ang wa mahigugma sa mahal nga Birhen Maria, tas ang kamot ingnon tagid mo mga buangon mo. Damay ra sa duay ni pataas ako ra. Matod pa ni San Gregorio kining atong santos karon, ang usa ka magbalantay kinahanglan magtungtong siya didto sa itaas aron makakita siya didto sa unahan og iyang magiyahan ang iyang panon sa saktong dalan kay nakita man niya unsay tuas unahan. Pero kung ang magbalantay gani maghigda-higda lang diri sa ubos, matuog lang, di siya kakitag unsay tuas unahan, mura na siya driver nga nagduka. Unsa may resulta? Bangga. Oh, mao na siya. Kamong mga ginikanan, dili ba? Kamo may magbalantay sa inyong pamilya? Nagtungtong ba mo sa taas? Nagtungtong mo? Nakakita mo kung sa ito as unahan? O nangabangga na ang inyong mga anak kay nagmudmod ragid ang cellphone. Ang cellphone mo'y nagdaan nila asa sila padong. Ang internet mo'y nagdaan nila asa sila padong. Wa na'y nagtanaw sa unahan. Kay hasta sang ginikanan nag-TikTok. Basin ba? Basig nagmudmod na tadiha ang kwarta na, ang pagpangwarta na, mo'y nagdana to asa tapadong, ang kwarta di na mo tanaw nga tusunahan, sugoon ka na, ipa ko, karon ipa, mo nang di nahapit ka to, kay magsigig balik-balik o ihapan ang kwarta, na memorize, hantod ang mga lata nga tag 20, na memorize, pila ka buok, sige na lagtanaw na, wa na maglantaw sa unahan. Pero nasayod ba kata, sa gisulti sa ni San Pablo o gisulti ni San Gregorio nga si Kristo mao ang pangulo sa simbahan. Siya mao'y naghatag og kinabuhi sa lawas. Nga kita mao ang iyang lawas. Ambot na sayod ba katana nga si Kristo ang naghatag og kinabuhi. Si Kristo ang magwagtang sa atong mga sakit o kasakit. Tuo mo na. Nakaroon ay na mo pagsigigihapan ng kwarta. Didto na mong Kristo. Kanang kwarta ipaambit na nato. Unag donate diri sa kapilinha. Nya human ikatukod na ng kapilinha, managpundok ta uban sa mahal nga Birhen Maria, magdebosyon ta didto, mangandoy ta nga si Kristo masuod nato. Kay si Maria mo'y labing suod ni Kristo. Gani si Maria nakakita unsay kaayuhan sa dihang ang iyang anak gidakop, gikulata o gibitay sa cross. Nakakita nas Maria unsay sunod ani. Mo nang wa siya maratol. Kay kana manggong taong nakakita unsay sunod, unsay tuas luyo, unsay tuas unahan, relax kay na. No. Awa mo ma-relax. Pananglitan ang imo rong anak 7 na kabuok ug mamabdos kas ikawalo, malipay ka dili. Sige, malipay dili. Basta ha? Naong ninyo. Sige, tanaw na to karong panahon na kinsay malipay, ikawalo na na nimong anak. Nga nataktak pag yung trabaho imong bana. Kay tungod aning COVID, malipay pa ka. Mga tingog, lipay sana, lipay na lang. Na. Pero pakiton kas Ginoo nga kining ikawalo mong anak mahimo ni siyang pari, mahimo pag ni siyang obispo, mahimo ning Santo Papa, kung imo lang gini siyang pakatawhon og imong atimanon. Paminaw ko, ma-excited yung ka, Lord, ayaw itawang taktaka ang Santo Papa. Ayaw tawang taktaka ang obispo. Di ba? Or bisan lang maingon, mahimo ning banggiitang abogado nga mo'y musulbad sa tanang krisis sa inyong legal crisis karong panahon na kay wa naman ni klaro ang atong legal crisis, depende na balag sa dunay kwarta.
Ana, mo ni musulbad ning abogaduha, mahimo pa ning presidente sa Pilipinas nga tinuod yung muusab sa moral, spiritual, economic ug social nga mga problema. Makaako ka nga imo nang i-abort? Kaako ka? Abisa na lang maingon, mahimo ning parihang padersyano ang naong. I-abort, Lord. I-abort in town. O parihan na lang gining padersyano, i-abort na lang. Ako ka na, kay unsara man sagko, no? Ka na tingali. Pero maingon, mahimong presidente sa Pilipinas, mahimong banggiitan nga tao sa kalibutan, maglisod kag pa-abort, oy. Mao ni maghatag ninyo mga millions and billions of pesos. Di ka ka-abort, oy. Muna si Kristo, dili lang millions, billions, dili lang greatness ang gisaad. Ningon si Kristo, kung magpabilin mo sa akong mga pulong, bisan pagkaron gisakit mo, adunay kalipay nga dili ninyo ma-imagine. Matud pa ni San Pablo, ang kasakit nga atong giantos karon, gamay ra gyud kaayo kung ikumparar sa dakong kalipay nga giandam sa Ginoo. Muna dinis atong tubag bitaw sa Salmo responsoryo. Sa to atong tubag. Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Mao na promise sa Ginoo, basta makaabot lang mo sa akong atubangan, tagaan tagimog kalipay nga dili ikahatag aning kalibutana. Og unsaon na paghimo? Magsunod tas pulong sa Ginoo. So ang paglantaw sa unahan, matud pa ni San Gregorio, maogyod ang pagpuyo sa pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa tao. Matud pa gani ni San Gregorio, ako nga gipili nga magbalantay, gikuyawan ko, kay 40 in taon nako ka makasasala. Di gyud ko kamaong musunod sa pulong sa Ginoo. Gani sa una, diha pa kos monasteryo, kamao unta ko ato, karon ni ana hinuon kos pagka katungdanan, galisod na gyud kog samot. Pero salamat kay naay Kristo. Salamat kay naay Hesus. Nga bisag di ko angayan, ang ako lang mismong gugma sa pagbuhat sa iyang gisugo, bisag dili ko kamao, naa siya nga muhatag nako sa grasya. Di ay nakatuhop na ang pulong sa Ginoo diya silang kasing-kasing. Mga batanon kay yangag kay mga naong, ang gihunahuna kwarta pa gyud, kwarta. Nya karon kay sila di na makay hapit ka lakaw, mao na adto na sa simbahan magsigig lakaw-lakaw. Nya kay di na masad pasudlon, pati taong kuana, hinaot pa unta no, makasuod na sila, ambot kanus basin tingali mosuod sila kuyog anang naang magsigig tukar og Ave Maria. May tagdili no. No, kung kana sa ilang ikasuod diri, nindot sad kay frontline man gid sila. Ari man gina diri. Kamo ganahan mo ana nga mosuod mo simbahan balik, sakay mo ana na ang nindot kay ang sakyanan. Starix. Ang sa inyong gusto sakyan kadto kuan Mercedes-Benz sa inyo. Bitaw, bahala nag-unsa mga igsoon, i-preserve nato ang Ginoo sud sa tong kasing-kasing. Bag-uhon ang kasing-kasing. Matud pa ni Kristo, way magsubo basta kuyog nila ang pamanhonon. Nya kanusa makuyog ang pamanhonon, basta ang atong kaugalingon bag-o. Kay kung dili gani bag-o, magisi ta, sakitan ta, mangluod ta, maglago ta sa pulong sa Ginoo. Kung imong huptan ang imong bahandi karon, maglagot gyud kas pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Kung nawili ka ng imong mga tanom, nya mingon putla na aron ang imong silingan makaagi, hindi kayo masangit ang imong tanom, maglagot gyud ka. Kamo, wa mo mawili ang inyong tanom. Unyag mo ingon ron, ipanghatag ang bunga ng inyong bayabas kanang inyong mga lubi ngadtos yung silinga mga bata nga siaw kayo aron malipay na sila. Lipay mo na. Nanawa, nindot kay mo mga naon, pero ang ubang nga duko-duko nasa day, guta na sanay. Karon bitaw ang atong bugas nga sige tag-announce bugas kay manghatag ta karong pizza 8 or pizza city ba?
ay atong binirthdihang Mama Mary. Oh, nanatay na dawat mga cash and kaning mga pack. Oh, nanatay duha ka sako nga tiningob nga tag 5 kilo. Nya naa sa dihay mga almost mga more than usa ka sako. So tulo ka sako na nakapin ang na-deliver. Nya naa sa tay kwarta nga hapit na sad moabot og mga 40,000. Oh, na hapit na moabot og 30 sako ang atong mga kuan, donations. Oh, punan sa nig 30 ka sako karong taod-taod nasa mo takes nako pader 30 ka sako ako. Oh, di pila na lang. 80 metong kinahanglan. Di 20 na lang. Ikaugma na masanay mo takes pader ako nalay angkon anang 20 ka sako. Na 80 na. Nya na may pakapin ana mga cash i-donate. Bulsa na to. Ipalit sa natog sardinas, ipalit nato na pa may biplop, na pa may sardinas, ato pa man ang ipakapin. Di nindot kayo, di ba? Dali raman kayo. Pero nganong madugay man, kay kupot gis kwarta para ako ni. Bahala na mo diya, bahala na sa Father. Ako gini. Kay sus unsa na akong kanon. Patay ka na. Ingon din Ginoo, awa na sa nung kay imo. Pero katong nang hatag, perting lipaya na magigisig tawag na ako karong kadlawon. Padir nganong di man ka motubag. Ako na lang yung gitubag, bakay murag ka 20 naman ting ito ni tawag. Naku unsa may imong tuyo, insa paselo akong namukaw ko nimo padir, di alagi koy 30,000 akong i-donate para sa imong kapilin ha. Naku, i-donate tayon. Wa jud ko mapukaw. Wajud ko mapuka, okay lang yung gayo, wajud ko madisturbo. Pero ganiha kayo, lagot sa hasol ba ni niya? Nangadji pa ko si bung siya. Sab ni siya, sus mo donate man dig 30,000. Ako, okay kayo. Wajud ko mapukaw. Ganihar ko nagmata. Makalipay, makalipay. Nindog na tayo.